Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Mga kasama, niya ang laing sumpay dini naghinapustang sugilanon. Balbal. Ka mga baho ninyong mga kaga mo. Pangaligo ko na mo. Unsa man may among ikaligo, madam. Wala tubig dinhi. Oh, pangaligo mo kayo. Giod ang inyong mga mata. Giod ang inyong lawas. Hutro kasab, madam. Bahu kasab. Unsa? Wala pa man malubong ang imong lawas. Maong wala ka pa ulura. Ngamlutaw ron dinhi sa among nahimutangan. Mahimo ba? Ayaw ko ninyo glangaya. Kinahanglang makabalik na ko sa akong lawas. Importante ang matagutlo. Madam, ayaw mi kalimti. Ayaw mong kamalaka. Dili ko nga mo kalimtan. Mamiis ka, nganong wa ka man mag-amping. Nganong wa ka man magbantay. Ipangutan na ang patay. Tanawa ko sa nahitabo. Ipangutan na ang patay. Lotus, anak, unsay angay natong buhaton? Gipangutan na sad ang buhi, oh. Kanamoy sa itong pangutanan yun. Unsay buhaton lutos sa lawas ni Badam na putol mang lawas. Unsa man patay na bagyod na siya. Ato nang ilubong. Kanang kunato ilubong. Ato na to ilubong sa lubnganan sa mga tinahod. Sama sa lubnganan sa mga presidente. Kay presidente man sab si Madam. Presidente mga ungo. Ato na to lubong. Hilom! Ay! Nasuko ka, Lutos? Nyor! Nasukos, Lutos, Sige ka gani giyawit. Ha? Kamba mong wahinungdan kung magsigig yawit, ihawon tagabuktot. Ay! Tininod ng imo, Nyor! Wa ko magkiyaw! Ayaw hutda ang among pailog. Tinood man sa ko! Anong gisulti? Sige, hilom ko, Nyor. Kana ba? Unsay angay tang buhaton, anak, Lutos. Kana na eh. Sa sigbin pa ko. Misud sa kung nahuna si Hulara. Nakigsulti siya kanako. Asaman ko ini, oy. Unsay pong ni Hular, Lutos? Asaman ko ini, ay. Bahin ba sa imong inahan ang inyong gipanagsultihan? Sa may buhaton ako din eh. Bahay ni Mami Iska, Daddy Tikoy. Kasulti. Mabuhi pa si Mami. May dako pang gimbuhaton si Mami Iska dinhi sa ibabaw sa yuta. Asaman ko ani ron. Ilom Wa man ko lagi. ikaistorya. Ilom. Makabalik pa ka si Iska siyang lawas. Sa ingon niya ng kahimtang nga putol na ang iyang Ay, asaman ko. Why dili mahimo si Hular, Daddy Tikoy? May pagbalik. Gamhanan ang atong Ginoo. Balito ko. May buhaton man ko. Aron makasud pagbalik si Mami Iska sa iyang lawas. Bubalito ko din eh. Unsay imong buhaton, Lotos? Nahibaw ka na ba, Isaya Ermitanyo? El conozco que sakripisyo. Si Ryan. Si. Nahibaw na di ay si Ryan
kung si kinsa gyud ang anak ni Iska nga mauwi iyang patyon. Maayo. Pero ang pangutana, ug mapatay bagyod niya si Eden. Iya man kining gimahal, iyang gihigugma. Mausap ka na ang akong pangutana sa una, Isaya Ermitanyo. O karon, akong nadungog, dihang nakigsulti sila si Ryan ug Eden pinaagi nining akong buwak. Unsay mong nadunggan, Prinsesa Almira? Dili siya makapatay kang Eden, Isaya Ermitanyo. Dili ka na mahimo. Mulampos ang mga dautan. Ang iya sa kangit-ngit, kundili niya mapatay ang babae nga mo'y gitagana sa demonyo nga makapabuhi sa ibabaw sa yuta. Maamong ang tanan. Kinahanglang patyon gyud ni Ryan si Eden. Nasayod ko sa gibati ni Ryan. Masakit kini anang kaniya. Ang pagbuhat sa iyang gimbuhaton ngadto sa babae nga iyang gihigugma. Prinsesa Almira. Oh, dong. Nganong niya mo tading dapita? Ryan? Nakita ba ka mo anang bato nga nag-ambo sa ibabaw? Oo, klaro ana. Klaro kina. May numdum ko sa una ni Lolo Lerio. Na doon na siya gipahimong ligon nga pisuhan sa mga ungo. Naadihan niya gibutang. Ah? Asa man dong nadia sa sud sa bato? Usa man na bato ha? Magkasud diha. O, Lugoy. Oh ha? Uy, magkasud diha sa bato? Imposible ko na bato ha? Dili ba ka hinuon nga mabangga ta diha? Unsay buot mong ipasabot, Ryan? Sa ubos niya na nag-ambo nga bato. May agianan diha. May langob diha. Doon ay mga butang si Lolo Lerio. Nga usaan ang mga butanga. Akong butangan kanimo, Eden. Oh, pangpang din ato sugdan. Dili na ka ng bato nga ato nakita si babaw. Si Tatay Lugoy, gauna-una manggod ka. Tanawa na sa'yo na noon ang imong una-una. Nagtuo tingali ka no, nga mga wataw niya makasrud taan ng bato. Oo, mo ginahuna na ko. Dali na mo. Sunod mo ka na ako. O, Ryan. Ryan, kinahanglang ligon gyud ang imong presuhan ako. Kay simbak ko og matutulan ko ni Lotus. Dili na ko mapiog ang imong gibilangguan ako. Kay mausam day ka, day din. Kusgan day kay kastanan? Kung makasud na sluto si Bulawas? Ha? Day din? Si Prinsesa Airame, nganong wa mo pa siya adto ah? Unahon ko si Mami Iska, Daddy Tikoy. Unsa may imong buhaton kaniya ha? Ni Ana, nahinumduman ko na ang gisugo kanako ni Hulara. Mipiyong ang iyang mga mata. Kalkata, Sana, Tumare, Daurna. Nigawas ang kuryente sa iyang mga tudlo. Ipahaom ang iyang sa naputol niyang lawas, Daddy Tikoy. Matuman, Lotus. Oh, napahaom ko na. Gitapot ko yun, Mayo. Dukta! Hay! Nakita ko na ang mansyon. Ang akong lawas. Wa palang unta malubong nila. Aw, kung malubong, ako ipakaut. Pero saon ko man, nga mahibalik ko sa akong lawas. Gawa man ko sultihin ni Hular kung unsay akong buhaton. Kalkata, Sana. Oh, tingog ni Lotus ang akong napati.
May gigamit siyang gahom. Siya di ay ang miuli sa akong lawas. Siya ang misumpay sa naputol kong Padong na ko, Lutos. Doon na ko. Ingon sa may magnet ka na ko paingon sa mansyon. Mauna ni! Mauna kini! Langob doon. Pero gamay ra nga langob. Gamay nga langob, pero taas ang iyang kutay. Ha? O si taas nga kutay. Doon na kinilotsanan paingon sa dagat. Og nagsanga ang agianan ini. Doon ay agianan paingon sa pikas bukid. Time pa? Time pa? Oh, Lugoy. May giyon na una ka ba? Wa. Oh, sige na. Tarungan na papasigang so. Dong. Ryan, mao naman ka ni. Gabi na. Tingalig mahibaw na si Lutos gani ako din Nahadlok ko. Day, ngano mahadlok pa ka ng Lutos? Nga, parehas mamugahong. Basta, mahadlok ko makasud sa akong lawas nun. Di mo pasok doon? Pagkasputaw ng tangkalas, ha? Musod ako, Ryan. Ikanda doog siguro. Siguro ano yung pagsira. Sige, Eden. Andherahay, badal garajta, hay, andherahay, badal garajta. May hangin pag-ayo. Mihulong ang hangin. Iska? Ikaw na ba? Iska! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.